nahigugma usab sa iyang anak. Maila na to nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kung higmaon na to ang Dios o tumanon ng iyang mga sugo. Kaya ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo. O dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kaya ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan o gidaog nato ang kalibutan pinagi sa atong pagtuo. Mauray nakabuntog sa kalibutan ang nagtuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Muli siya nga hindi niya ito nakita nga kita na yun ang makadaog nini kung nagtuo kita nga Jesus mao ang Kristo o anak sa Dios. Kaya anak sa Dios ang nagtuo nga Jesus mao ang Kristo. Ang na di manutuo nga Jesus o si Kristo usara lahi-lahi ka lang siya. Lahi si Jesus, lahi po si Kristo. Muna nga kung wala ka magsubay, wala ka makabasa niya na ingon ka na lahi po ng anak sa Diyos, lahi po si Jesus, lahi po ang Kristo. Kapan, ang klaro niya na usar na siya. Ingon nga lahi-lahi. Hindi sa kasulatan ako basahan din sa versikulo 20 ano din ganito sa versikulo 20 lang. Nasayon usab kita nga mianhi ang anak sa Dios o nihatag kinatong sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi ana sa matuod nga Dios siya ang anak nga si Kristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga tayo. Isa na siya. Taghan na ang pangalan. Isa na siya ka persona. Isa na dilingon niya taghan. Kaya naging niya, ako kang akong amahan, usara. Ito pa, ang anak, si Kristo, usara na siya, dilingon niya naglaylahi. Mga nga, kita nga nahigugma sa atong Ginoo, kung nagtuman sa iyang mga sugo, usana ilhanan nga, nakaila kita kaniya. Kaya mo din kaya ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios. Mao nga gituman nato ang iyang mga sugo. O dili isod tumanon ang iyang mga sugo. Dili isod tumanon ang sugo sa atong ginusama ning adlaw karon dili mo ingon nga maglukdo ka taong sa dako diha nga kargahon mo ato kasimbahan wala sa ingon nga natay kargahon niya mato sa simbahan dili nga pwede nga wala tayo dala, pwede nga madala kag sa tubig na lang kay binakapunta. O dili ingon nga magdala ka nga og bukas nga magsimba ka. Wala. Kuna nga yun din ang kaya ang ilhanan nga gihugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo. O dili isod tumanon ang iyang mga sugo. Ana nahigugma ka kaniya bisag layo tayo. Adto kita, manha kita. Wala nga, kung ibutan nato sa tawhanon, kung may usa ka binuhas nga nahigugma sa kaniya, bisan usa pa na kalayo, bisan usa pa katungason kay bukid, ato ginang atuon sa ngalan nga dito na ka nga nahigugma. Usap gihapon ini, kung tinuod ka nahigugma sa atong Ginoo, bisan usa kalayo, bisan pag-ulan, pangalan nga nahigugma ta sa atong Ginoo kung nagtahod ta kaniya nagtuman ta sa iyang masugo ato kita uling ba kita tungod kay na may kahadlok ta kaniya kung nagtuman ta sa iyang mga sugo. Mana siya usa nga atong masabtan nga tinuod ta nahigugma kaniya kay sa moingon ta nga nahigugma ta kaniya apan wala ta magtuman sa ito pa, mahimo kang makakaroon na. Ito na basahon din Dili sa unuhan sa kapitulo 4 sa versikulo 8 sa yun walay kahadlok diha sa gugma. Ang gugmang hingpit magwagtang ng kahadlok. Busa kung kahadlok yapon ang tao, wala pa mahingpit ang gugma diha kaniya. Kaya ang kahadlok may kalabutan man sa silot. Pag-uwiling ka, wala kay tinuod niya kay gugma kaniya, nato pa mahadlok ka. Ayun niya, usap sa din.
Dili sa Juan sa Kapitulo 3 sa versikulo 18. Mga anak, ipakita ang matuod nga paghigugma. Pinagi sa mga maayong buhat, dili sa mga pulong lamang. Dili ingon nga, musulti lang ta nga higugma ta sa Panginoon apan wala ta magbuhat, dili ta maadto sa simbahan. Mo kana nga, mabot ka panahon nga dili ang tanan magtawag sa Ginoo makasulod sa iyang harian. Tungod kay nakailangan ta sa Dios apan wala ta magbuhat. Sa diya magbasa mo siya. Mga anak, ipakita ta ang matuod nga paghigugma. Pinagi sa mga maayong buhat, dili sa mga pulong lamang. Kung nahigugma ta sa atong Ginoo, sa atong magilikanan, amahan, inahan, sige sa paniha nga ito ang ayong higugmaon nga maayo, ito pa, ipakita rin ito ang maayong buhat, dili kay sa pulong lang. Kung nahigugma ta kaniya, nakita na ito nga pigi siya, ito po siyang hatagan tungkol kay ihigugma man ito siya. Ito pa, ipakita yun ang tinuod niya kay higugma. Kasi lang nga, pag sa panahon niya na ang Ginoo, nangalan nga kita, matubang kita sa atong Ginoo, kung kainon siya nga pahawa ka mo nga buhat o mga dautan, wala man tanong tuman sa iya mga subo. Kasi ito masawag din sa Mateo sa Kapitulo 7, ikalawang magbasa. Dili sa versikulo 24 yung dali. Ang inuhan din wala ako makaila kaninyo. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo makasulod sa dalian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong unahan natuwa sa langit. Yadtong adlaw daghanon niya ang moingon kanako Ginoo dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios nahingilin sa mga yawa o naghimog daghang mga milagro pinagi sa imong ngalan apan ingnon unya sila wala ako makaila kaninyo mga makasala pahawa kamo. Kini siya kasagaran mahitabo ani kanang nagasangyaw gyud sa pulong sa atong Ginoo kung mga dili wala masakop sa Iglesia ang lawas ni Kristo. Kay masabtan nato din nga yung dati nag-claim sila yung dati. Ginoo dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa o naghimog daghang mga milagro pinagi sa imong ngalan. Apan ingnon ko niya sila wala kung makaila kaninyo mga magkasala kamo. Makasala mo dahil na magsangyaw ka sa pulong na itong Ginoo. Naghingilin sa mga yawa. Ito pa, kita makaingon na dili. Sa ngalan nga, wala sila magtuman sa kabuton sa tunahan nga magpasakop sa Iglesia ang lawas ni Kristo nga iyang gitukod ng Iglesia. Una nga, dili kita niya maihan tungod kay ang atong ipalabi ang atong garbo. Nga dili kita mo apil o kung mo pasakop niya ng Iglesia. Tungod kay nakita nila nga kubri mo ng simbahan niya. Dili na mag-wibro niya. Muna siya nga, wala na kabalo nga, kung may balungan sila apan, sa ngalan nga may karbo ang tao, dili sila magpasakop. Kaya din niya ito nakita nga, may Iglesia, na naman ang lawas ni Kristo. At basahan nila sa Efesos sa Kapitulo 1 sa versikulo 22 hanggang 23. Gibutang sa Dios ang tanan ubos sa pagmando ni Kristo ug alang sa Iglesia, gihimo siya ang pangulo nga labaw sa kanan. Ang Iglesia mao ang lawas ni Kristo ang higpitan niya nga mao ang higpit sa tanan butang. Sa pa kung dili ta may sakop sa Iglesia ang lawas ni Kristo, dili ka hingpit. Dili na kita mahingpit sa dili na yun ang kahingpitan sa kanan. Ito ba, kung dili ka mo usan ni siya nga wala masalti ni sa uban nga bisag ginaawhag sila nga magpasakop ka o kung may usa kita diha sa usang kalawas dili gid sila. Ato ra basahin nila sa Kolosas sa Kapitulo 3. Dili sa 15 ko dali. Kahariya ang inyong kasing-kasing
Baharia sa inyong kasing-kasing ang pahigdait nga gikan ni Kristo. Kay alang kini gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas. O magpasalamaton kamo. Kani siya ginaamhag siya ni Apostol Pablo nga baharion yun nato natong kasing-kasing ang pahigdait nga gikan ni Kristo. Kay dinhi kita gipanagtawag sa usa lamang ka lawas. Natupad kung dili ka magpasakop, ato lang ipataas ang atong gagmo, pag-abot sa panahon niya na munang kanang mga uban diha dili magpasakop tungod kay kita nila nga pobre nga simbahan o daghan tag-amutan o dili pila sila mo kanang ipakita kung tinuod ka nga sakop sa iglesia dawaton ato na ato ng obligasyon nga natay amutan o kung sa malihat na diya man sa Ginoo dili mo na ingon nga usa lang katawan na dili diya man sa tanan. O kaya nga ang uban diha magwali sila nga si Apostol Pablo kung na ilang ginasunod. O ang ato ka nabasahon din sa 1 Corinto sa kapitulo 1. So 1 Corinto sa kapitulo 11 ingon din sa kapitulo 1 yung siya. Busa sundan ninyo ako sa mga isunod ko si Kristo. Sa laing mo ba ito dito sa iyong Biblia, sa katong karaang Biblia, magmaawaton ka mo kanako, maingon nga ako magmaawaton kang Kristo. O si Apostol Pablo, mo na siya ang namalay po nila, apan wala po kay balo kung nahibalo ko sila nga si Apostol Pablo nga ilabong na sangyaw. Kung magmawaton sila ka Apostol Pablo karon daghan kayo ta tungod kay si Apostol Pablo usaman siya ka tulugon sa iglesia nga lawas ni Kristo. Kung nasabtan nila unta mag-uban ta apan sa ngalan nga ang tao may kadbugyo dili na sila magpasakop. Dili na pasakop tungod kay ito lang na sila sa pulong lang wala na sa buhat. Ato ba nabasahon din sa katong sa Apostol Pablo na himong sulugoon. O kung try mo ba itong pare, ministro, o kung sulugoon siya. Dili sa Kolosas sa kapitulo 1, sugod dali sa 21. Kanya to layo kamo sa Dios ug kaaway niya tungod sa nautan ninyong mga nahuna o buhat. Apan karon gipasig uli na kamo sa Dios kadto kaniya pinagi sa kamatayon sa anak aron makatubang kamo kaniya nga balaan puti ug walay sala. Mahimo kini kun padayon kamo ngalikon sa pagtuo ug dili matarong sa paglaom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Ako si Pablo na himong sulugoon. Sinusulugoon siya. Kaya mo ba itong maraming Biblia, ministro o kumpare. Ining ebanghelyo nga giwali nga ito sa tanan mga tao. Kung karon gikalipay ko nga akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay binagi sa akong mga giantos nakatabang ako sa paghimpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa iglesia o gitugyanan sa mga buluhaton aron himpit nga mas sangyaw ang iyang mensahe alang sa inyong kayuhan. Kaya ito gitaguan niya ang maong mensahe apan gibutyag na niya karon ngadto sa iyang katawhan. Kay mao ituyo sa Dios nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bandianon o may mayaong dinago na iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ang dinago mao nga si Kristo ang naa kaninyo. Nagpasabot kini nga mag-ambit kamo sa himaya sa Dios. Busa gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tawo, ipahimangnuan o itudluan namo sa tanang ginamit ang tanang namo kaalam aron sa pagpadala sa tagsatagsa ngadto sa Dios ingon nga hingkod nga nahiusa kang Kristo. Naghago o naglikamot ako aron mahimo kini ginamit ang gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Kung kung uban mga magwali, mga katawhan, kung nakadungog sila nga si Apostol Pablo, dili sa iglesia ang lawas ni Kristo nga himong sulugoon.
kung dili na nila ipataas sa ilang garbo, wag kayong usa kang tanan. Apan sa ngalan nga litaw, o bisan nahibalo na sila, o dili din sila magtuo, magpasako. Kung kaya ingon niya Apostol Pablo sa buhat, atong basahon gini, kabot panahon, dili na siya Mahayan. basulan o kung mahayan sa mga tao. Tungod kay siya naman ginapahibalo sa tauhan. Atong basahon din sa buhat. Sa Kapitulo 20, sa versikulo 26, sugod mo nila. Busa nining adlaw sultihan niyo kamo sa walay likod-likod kay kung aduna man kaninyo dili maluwas, ayaw ako ninyo basula. Kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa pagkikisag tibukan katuyuan sa Dios. So, kung siya nga pagkabot sa panahon ini, dili na mabasulan pa si Apostol Pablo tungod kay ipahibalo naman niya sa tanan. Halos na daghan kay nagwali apan kaning iglesia ang lawas ni Kristo dili nila tagal og dakong bili. Wala. Ang ilalang nga nakailalan sila sa Dios apan wala sila magtuman. Kung kanang ingon diha sa sulatan, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo makasulod sa iyang kinahanglan. Bisa nagsangyaw sila sa may balita, tangalan nga wala sila magpasako, dili gina sila makasulod sa garian sa atong Ginoo. Kay nag-claim sila na nahingilin kami Ginoo sa yawa. Naghimo kami daghan mga milagro tungod sa imong ngalan. Apan sa katapusan, ang isulti sa atong Ginoo pahawa sa among mga magkasala. Ano siya nga, mabuti ang adlaw nga, sangyaw na kita sa FM radio ani Sura Bohol. Kaya mura, dili kahimo nga ato ni siya dili padayag, na lang padayag ni sa kahinan aron nga katong mga tao nga kung paabos nila ang ilang garbo, magkayusa kita. Kay ang laraw sa atong Ginoo nga usahon kita, mahiusa kita, dili mo nga dili. Kaya kung ubos lang nila ilang garbo, ubos panahon niya na, basin pohon nga mayroon sila nga mag-uban na ta. Ito pa, malipay kutagon, makadungog kanya na nga makuyog na ta sa kuyog na may sa imuha. Tungod kay muna siya ang tinuod. Ito na basahon din sa Episo. Sa Episo sa Kapitulo 1, sa versikulo 10, yung din sugod ka sa Biblia. Ipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw na iya ng gibutan nga tumanon pinagi ni Kristo. Tumanon sa Dios ang iyang laraw ning abot na sa ustong panahon. Iusahon niya ang tanang binuhat diha sa langit ug siyuta ubos sa pagpangulo ni Kristo. Abot kini mga adlaw kon ipaubos na nila ang ilang gadmo. May usa kita diha sa iglesia nga mga lawas ni Kristo. Kasi Kristo ang lang ituan. Kato pa, magabot niya na sa panahon, kung lamdagan, kung dawaton nila ang kaalam sa Diyos nga ilang madungog. Ilang pong ipadayag, ilang pong tabangan nga muna siya ang tinuod. Abot ang panahon niya na nga hindi madugay, mabalik na yun ang atong Ginoo sa Kristo. Tungod kay ang mga tao, nalibalo na kung dili sila mutuo, dili sila pasakop, tapos panahon niya na, wala na tayo nga makabalibad pa ta tungod kay nalibalo na yun ta, ang siya ang tinuod. Ang atong lang nga, tapulan ta, kung di pataas ka nga atong kargo nga di na magalagan sa atong Ginoo. Ato pa, mata sa Diyos, gilingon nga, makapalago ka, dayag ka sa mata sa atong Ginoo. Ato mo nang basahon din eh. Dili sa 2 Corinto sa Kapitulo 5 sa versikulo 10, yun din eh.
Kahit kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala siyang nabuhat mayo o dautan dinhi sa kalibutan. Ano ba? Matapos sa mga sila o dili sila magbuhat o sabi na sa pagmatuod namon siya ang tinuod nga iyagin sa atong Ginoo gabot pa niyo dili na sila makalikay pa kung sa ipahamtang sa Ginoo nga silot nga walay katapusan. O nagutaman ang Pag-Diyos, uban sa maraan niya Espiritu Santo, mag-aaban ka na itong tanan, mag-apanalangin, mag-ahakag ka na ito, o mayroong panglawas. Amen.